agus sabab inong mga pambida-bida kay mga ulama sa tinagsaging kay bitira na kadyagin kay guru tano si Sheikh Abu Asif na ani nagtano mapakareg. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balasan wala gyang kaya pagaritan wa si Alakha Abu Dailami, gyang kaya pagaritan wa si Abu Sufyan. Aritan wa ya. Si sagyang kaya panagunta maniran. Mialo ya gyang kaya pagaritan no, aritan wa gyang to mga katero di na mga tindig, di na mga ilayan, di na pamikiran o mga ulama si sagyang kaya kapulili aguba ya da mahrami ano. So samanan na upama ko ke ineng kayo tatano dinyo na bida-bida sirang jele ano. Oh, miya kang bida-bida sirang. So ay pa guys na ino sirang mga bida-bida sa Tindig. tindig. Pagkaryagan tanwari Abu Sufyan. Kagi sasabi ko mga pagaritan o mga aritan na tigran na gyang mga ulama na siya ni mga bida-bida sa ilean. Ay pagunutan nila na subay ginaweran. Umay sa tigran na sa kabayan na pagyan itero nagyuto. Siya ni mga bida-bida mo sa Tindig. Dua tira na siya na ino siya di mga bida-bida kapiliw sila ko Quran. Kabi ni sa sawara ba tir madagla Quran. Oh. Ada na guru ko titawbat na. Dititawbat na katero. So gitu atigan di siya di mga bida-bida sa ila na miya kaya bergang miya tigira. Kaya bergang tira yung madagla ta. So gitu sa ba pakarya gantan maya. Ino sila na mga bida-bida sa ilan. Siguro tanong ka ano ya. Ino siran mga bida-bida na sumang ulama na matata yung siran. Yagay yung siran siya, sagi pagalintan no. Sa subain na kapakaya malelayag amay ka misun sa kailangan. Kangat. Oh, nabagay la kangat pa. Misun sa kangat. Oh, darura. Miya panutuloy na so Aisha radhiyallahu anha na miya ka ngutatiran na hadisatul ifk. Na may namimu sa pira apdi na sa knabun niya mahram. Sabar sa yung kadarura. Oh, darura agyong utwa masa kangat. Pada pernah wajud darura na ibarat yan na suba iya mi muslim si iko inged mga kafir. Na transfer si iko inged mga muslim. Naging uta transfer na mahram yan na mapakunot yan. Kaya ibarat yan na sa kanya bimay Islam. So mga pagarin niya pag Islam. Kil ka na pa kabinasa sa Kabinasan sa agaman yan ro. Oh, agoy ginawa niya no pa ma. Na kapakairo na tumuras. Mulalag daro. Ikadua wajud buntala darura. Na ibarat to ba iya sakit. Na kailangan nakapamuluan ko pada ya? Dar pa. So Dadar. kamanin na tutaman ano pa man. Titaman na ada kisugay niyan. Pama ko ano. Ana makarami ugay deda kisugay ko niyan. Tutaman na. Ikadua na dep na makarami pama ko ba kapay na rin na makarami ibarat. Nagiung utawa na kapa kaya mlelex kanina dap di na kanaba niya mahram. Ama na sumusang utadar pa pumulungan no. Kaya di mleleg na kabinasa. Kabinasan sa kanya. Gutip tiro na darura ama na darura na udi nga ngilbaka na kisun sa binas Kabinasa. So kailangan na manggilbak yan para di Kabinasa. kabina pa mo kana di petay. Ang to ayo to kaya miya ka midi siya na yung to ka pili lagi na kana darura. Na ba darura. Na anto no ni sabo pa kaya pa midi na miya nagtanong sa nga pagaritan waritan wang to miya ka madagal lang uta miya alunya na pamikiran. Anda ada niyan pa kaya malagi dun susunda uso wajib tataw bulun tira uso ko na deman na pipiray niya na saraan na padi na bubay adman na pipiray niya nun na asar mambuka wajib sumaso sabagi ko mga Hanafi Shafi'i wait na manubay ni atin go inalo yung mawardi si ko sarahul kabir na kapakaya mlelek suba ya tigyan amanan yan na bapyadin na mahram yan saya sarat na ngutatik ka. Amin. Safety. Safety kaniyan si ulala na usi ko kumaniya na derpa. So ino siya ng mga bida-bida. Na sabab ko so illa o gingaya illa tigran si sa usolo. Aya sabab pa tigran no. Yung tatigiran na so illa tigo mga ulama. So sabab na yadurul hukum al-hukm yaduru ma'illatihi wujudan wa adam. Ay na so sabab nasan kegiling-giling sukukuman. Saya ko ka keda o kukuman nagusto ka kedno, bare na wajib enta ono ka sunna kepakai enta ono ka dikepai. So illa si saging ka iya kini sapar ko ba sabab ini sapar ko ba ya ka prileg na demaloy.
Gair mansus. Oh, gair mansus. Oh. Ay may na aya illa sana gair mansus. Oh. Damali ko dedin. After na gair mansus na daru maluy so sabab ino to Separ. super no. Kagiin na mga ilami aloy. Oy. Oh, ibarat agi mo to kinisapan ko isbalo. Yung ta isbala after na isbala mo to kapketun dagi mo to ditaran. Mahal pasunitan sa yung tabuwas ki. Nagi mo to kapalpas yan no na so kukuman ro na inbisa mo to aya sabab yan na mo to khoyala. Pamana miadoy. Kudelil so sabab pa kinisapar. Kinisapar. Yung mo ta kuya laro, nagyuto yung mga susura ako. Illa, oh. Sabab pa kinisapar no. Nasuti ko mga ulama, madaw nagyong ko to, pamakomsyon mo yung luta ka sa kialpasan to. Tigo kada ka lang mga ulama, na upama ko, siro arka sa makalapas ro, uy, nakanaba ko yan, ay ma, nakanaba ka pagamugo. Nakanaba ka pupuro, nakanaba tigran ni sapar. Sabab ko, miya kaliyo ko, sabab, illa. Miya doon so illa. Miya doon so, illa. Uy, nagyong kaya pungaloy taniman to, na dama aluy so, illa. So miya bida-bida sila, nanto na yung pagbisa ko kukumay, ano to siya par? Baya sabab na sunsubay. Ay mana ni nakagi-scan yan na bay. Nagyutoy sabab pa ini sa paron so. Kapleleg kagi ibarat yan na scan yan na manubay. O di na kepunan scan yan na fitna. At nung ka si imi susumpat ko masa. Ibarat yan upama ko magugulo. Anaragor ko ingod. O di na sisagi mo tualalan. Di si wala na nabaro safety. Oh, ang nabaron safety. Na pamakukuha na, ang taon na tira nga, baruin bisag yung uto ba? Ang taon nga bumalagi baruin ng uto adwa. Ay dum na tira na kapakasit niya nga na dua. Ay may na, sabab ko bubay. Ikadua na, sip sang uto ba? Safety yun. So ay may na, may sabab sa na miyang bidibida sila ng sila. Si sagi yung uto ko, sumangulaman na tira na, upama ko, sabi ko mangulaman na tira na, skan na sudyo ka bubali na bubay. Nagitod ni, ay la. Malubay. Agi malubay gupkep una na. Fit na tigira no. Gitu ni sabab pa kini sapar no. Ameka sabi mo na mata si Bartab. Oh, gitu mga pakaisi uno pa mo ko. Ameka mawa kapayap na tirun ta malap ni training boso mamo. Nakarati yun. O di na ameka langon na ameka da fit na, ibarat na langon mama, langon dubay pagdi. Langon mo ba sumuan? Langon dubay sumuan ya. Ibarat no pa man na sumjang uto ada depan ay apdiin na langon dubay sa sirang atrak. Mapasa depan aku mak ni ramen na isa pang kahutir na langon si ramen. Bay. Nanti fitnah ke kini ni ka bepen. Na apna lecture kira na bebe pen. Na anu ni pama ko. Ane fitnah pama. So ay man gitu sabab pa so mga ulama na miya kan bide-bide si ramen saya. Sabab ko so kini sapar no na dikatawa dia na kailangan sa istihad. Panaguntaman. Kailangan sa panaguntaman para makambuot ang tuno ni sabab pa kinisapar no.